usa ka tricycle driver sa operasyon kontra illegal nga sugal sa Bayugan City, Agusan del Sur pasado alas 3:10 sa hapon niadto nga nakalabay nga adlaw. Gilang suspek nga si Aurelio 5 Bitos, 51 anyos, lumulupyo sa barangay Taglatawan, Bayugan City. Ang operasyon gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Joseph Carlos Silang, Chief of Police sa Bayugan City Police Station. Pinasikad sa usa ka tip nga nagdala sa kalampusan sa operasyon. Nakumpiska gikan sa suspek ang duha ka 50 pesos nga kwarta nga gigamit isip pusta, laing 1,000 pesos nga cash, usa ka rectangular stub paper nga adunay bit numbers og usa ka ballpen. Gamit usab sa kapulisan ang usa ka cellphone aron ma-record ang operasyon. Ang suspek ug ang nakumpiskar nga mga gamit sa illegal nga sugal ang anaa sa kustodiya sa Bayugan City Police Station alang sa tukmang disposisyon. Gisiguro sa kapulisan nga ipadayon nila ang kampanya batok sa illegal nga sugal o illegal nga kalihukan aron mapanalipdan ang katawhan o komunidad. Mga katropa, aron mapanalipdan kita sa mga balatian, inom kanunay sa Premium D3. Alang sa rekwesang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Real Buro Alinton, XFM News.